Mga kaigsunan, usa ka malipayon nga pagpakituon kanatong tanan. Ako na usab kamo ginabi-abi sa lesson study nga atong paghimuon niining matahom nga takna sa gabi sa Sunday, June 21 o nga naa na gyud ta sa ika-13th nga week no sa atong nga quarter karon. And actually sa umabot nga adlaw nga ipapahulay 13th Sabbath celebration. Tingali ang uban nga masimbahan nga nagahimo na sa ilang pagsimba tungod nga nabilong sila sa mga rehiyon o mga provinces nga ginaalaw na ang pagsimba sa 50% nga capacity. Posible doon ay pipila ka mga special programs nga ilang ginaandam alang sa 13th Sabbath celebration. Pero of course, syempre alang sa mga kaiglesiyahan o mga kaigsuunan nga naapagyod sa sitwasyon nga dili pa pwede. So ato gyapon i-celebrate ang 13th Sabbath celebration diha sa tagsa nato Kapuluyanan, and of course pinagi sa hiniusa nga pagsimba dinhi sa online. Ang uluhan sa atong lesson karon nga quarter is o karon nga semana is living by the word of God. Pag kinabuhi pinagi sa pulong sa Ginoo. Ug ang atong memory text makita kini siya sa James 1:22 nga nagaingon, "But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves." So alang sa naga-memory verse challenge no, very easy ang pag-memorize sa atong teksto karon. Ginahatagan kitag tambag nga kita magatuman sa mga pulong ug dili kay maminaw lamang, ug nga kung kita maminaw lamang ang mahitabo manggod ato lang ginalin lang atong kaugalingon. So sa dili pagyud ta magapadayon sa unahan, bot na ko nga hangyon kamo alang sa usa ka pagampo. Langiton nga Dios, nagapasalamat kami sa higayon nga imong gihatag kanamo karon ug nagaampo kami labaw nga sa nga tanan nga ikaw magahatag kanamo sa gikinahanglan namong kaalam nga langit nun. Salamat o Dios nga imong hatagan kami og oportunidad nga magapuno sa among kaugalingon pinagi sa imong balaan nga mga pulong. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So sa dili pa gyud ta magapadayon sa unahan alang sa tanan nga mga amahan, buot na to nga i-greet ang usa ka Happy Father's Day alang sa tanan usab nga mga papa sa lahi nga mga bahin sa kalibutan. Hinaot nga kita magahimo sa gyapon sa atong mga responsibilidad dili lamang sa atong mga workplaces, maingon man usab sa iglesia, of course sa atong mga puloy-anan. Now, botay po nato no nga imbitahon ang atong mga kaigsuonan. Tingali inyong na-notice doon na pipila ka mga ginapang post nato dinha o gina-share nga mga videos may tungod sa walay katapusan nga kamatuoran series nga ginahimo dinhi sa Kalinan A District. Usa kini ka evangelism program nga ginapartisipahan sa atong mga magtutudlo o usab sa pipila nato ka mga kaigsuonan sa distrito, and hopefully sa umaabot na pud nga mga semana dunay another batch nga mohimo sa pag-participate nung mao na nga atong pasalamatan nga ang atong mga kaigsuonan dunay kaikag nga makig-involve, bakin ni nga ministeryo tungod kay after all nasayod kita nga unless the work of God will be participated by all His people no gikan sa gagmay ngadto sa dagko, the work of God cannot be finished kung ato lang i-rely kini sa atong mga pastors, sa atong mga laymen, sa atong mga literature evangelists, and even sa atong mga missionaries o mga church elders. So usa kini ka ilhanan no nga ang simbahan karon do na nagyoy reformation and revival nga nagakahitabo tungod sa ilang eagerness usab nga i-advance ang ministry. Nagagahin sila panahon, nagagahin og enerhiya, nagagahin og pipila ka mga financial nga aspeto, pipila ka mga finances para lang yun nga masustain kini nga ministry, and hopefully magapadayon kita hangtod sa pagbalik sa Ginoo. So dinhi sa atong lesson karon ginahatagan kita pagpahinumdo mahitungod sa praktikalidad nga dapat nato himuon sa milabay nga mga 12 ka mga semana. Ato natunan na pipila ka mga techniques, pipila ka mga backgrounds, pipila ka mga principles no, pipila ka mga tips unsaon nato nga makakam up kita sa mas maayo nga pagpanabot sa balay nga kasulatan sa pag-evaluate niini uban ang di ba usa ka mapainobsanon o usa ka honest nga kasing-kasing. Pero kining tanan nga mga accumulation of knowledge and information, kining tanan nga mga tips, kining tanan nga mga list, to-do list unsaon pag-approach o pagtuon sa balay nga kasulatan, dili ni mahimong dunay dakong kapuslanan sa atong kinabuhi kung dili ni nato i-put into practice. Muli pasabot kung dili ni nato kinabuhian mga kaigsuonan. Mao ni nga ang challenge diri ni Santiago pinagi sa atong memory verse nga dapat nato hatagan og usa ka practical nga pagtagad ang pulong sa Ginoo, o nga of course pinagi usab sa pagmando o pagdasig sa balay nga espiritu ato ning himuon mga kaigsuonan. Gani makita nato diri sa Sunday nga subtopic sa June 21, ang uluhan sa atong lesson is the living word of God and the Holy Spirit. Ang buhi nga pulong sa Dios ug ang balaan nga espiritu. Nganong gi-emphasize man gyud diri kining pulong nga living word of God? Pwede man ni ingnon nga the word of God and the Holy Spirit. Nganong do na mag word nga living?
kana tungod kay lagi dunay pipila ka mga accusations, di ba, gikan sa uban nga ang pulong sa Ginoo dili na angay nga na tungod kay karaan na mura bitaw ilang gina-equate nga ang pulong sa Ginoo sama na sa unsa na artifacts, historical things or patay na nga dili siya worthy nga balikan o hatagan sa atong attention karon. Pero take note mga kaigsunan nga ang balang nga kasulatan ang pulong sa Ginoo buhi siya in the sense nga nagahatag kini og kabag-uhan sa kasing-kasing sa usa ka individual og nagahatag kini nato og motivation nga kita unya mohimo sa pagdesisyon diha sa Ginoo sa pag-alagad kaniya nga matinud-anon apan sensing sa sense of urgency and sense of belongingness diha sa gingharian sa Ginoo. So kung imong tanawon mga kaigsunan, ang atong goal dinhi, ang atong ginaapas gyud, dili lang simpleng atong mahibaw-an ang kinatibukan sa balay nga kasulatan, kundi nga pinaagi sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa inspirasyon, motivation gikan sa balay nga espiritu, ato kining ma-apply sa atong kinabuhi. Mao man gani nga giingon diha sa pinadayag, di ba? Dili ang giingon din na bulahan katong nagapaminaw, nagabasa ug ang nagatuman. So dili lang tataman sa pagpaminaw sa pagbasa usay sa atong mga simbahan. Well, magpasalamat at tungod sa pipila ka mga maayong nga expositions nga ginahatag sa atong mga speakers, pero bisan unsa nga appreciation o bisan unsa ka high-spirited dina sa sulod sa iglesia sa diha nga makadungog kita mga nindot nga mga wali, kung pagawas nato dili po ni nato ma-apply, mahimong useless lang gyud gyapon mga kaigsunan. Nakainumdum ko doon na usa ka tigulang human nga nakadungog siya og wali sa iyang pastor dito sa pultahan, iyang kumusta ang iyang pastor after sa simbaw niya, ginginan nga pastor, salamat gyud, ang imong sermon is a very wonderful one, no, pagkamaayo gyud sa imong nga wali tungod kay ang tanan nga mga points nga imong gisulti didto katong tanan nagapunting gayud sa mga tawo nga akong nailhan. So wala niya gihuna-una nga siya mahimong kabahin usab sa mga leksyon nga dapat nga i-apply mga kaigsunan, dili lamang sa pipila kundi dili usab sa atong personal. Mao na nga sa atong pagtuon karon, no, dili ni ingon nga para ni sa uban kundi dili para gyud pud ni sa atoa. Mao ni ang challenge actually nga atong dapat himuon og atong pangayoon sa Ginoong hatagan taniya kusog mahimo. Gani ingon pa sa usa ka magsusulti, those who believe will obey, and those who obey will believe. Siya nga nagasalig o nagatuo, mutuman, o siya nga nagatuman, mutuo. So, dili lang tataman sa pagtuo sa mga butang nga naisulat sa Biblia, kundi dili ato ning tumanon. Kay siya nga nagatuman, buti pasabot, nagatuo siya, dili lamang sa pulong sa balang nga kasulatan, kundi dili sa Dios nga mao'y naghatag niini. Gani, another writer nagaingon, dili ang mga butang nga ginakaon kundi ang mga butang nga gina-digest sa tawo mao kini ang makahatag kaniya og kusog. Dili ang mga butang nga iyang nabasa kundi ang mga butang nga iyang nahinumduman nga makapahimo niya nga learned. Dili ang mga butang nga iyang ginawali kundi ang mga butang nga iyang gina-practice nga makapahimo niya nga Kristiyano. So likewise ingon ana pod nga klase sa attitude mga kaigsunan ang dapat nato ipakita karon, labi na tungod kay we are about to, di ba, put some conclusions sa atong quarterly lesson ni ini nga trimestry. Kainumdo pa pud ko dunay sugilanon may tungod sa usa ka slave sa panahon nga uso pa gyud ang slavery dito sa Amerika. Usa ka adlaw niya na kini nga slave nadunggan sa iyang master nga grabe kayo muwali, no, pagkamaayo gyud muwali. So pagkasunod adlaw giingnan niya ang iyang slave nga, oy maayo man day ka muwali. Gusto nako nga hatagan ta ka og panahon nga moandam og wali. Unya gusto nako nga next time ang imong iwali mao ang mahitungod sa napulo ka sugo. Unya palihog emphasize nang naa dinha sa usa sa mga sugo nga nagingon nga dili ka magpangawat tungod kay sa atong plantasyon grabe kawat. No, gusto nako nga mapahinumduman ang imong mga kaubanan dito nga slave. So na panahon na nausab ang countenance, mo nausab ang nawong sa katong slave nga giingnan sa iyang amo nga magandam og wali mahitungod sa napulo ka sugo, in particular na kanang mahitungod sa pagpangawat nga bahin, no, sa balaod. So na panahon na ingon pa niya, sir, abi nimo ako maayo ko kay kumuwali basta kay ang akong puntingon ang para sa uban, pero kanang para na pod sa akong kaugalingon kay somehow by implication iyang ginapasabot nga siya di ay ang nahimong hinungdan nganong nagakawala ang pipila ka mga property sa iyang amo. So mao po na usahay very pious ta, dasig kay ta, no, puno ta sa kaisog o kadasig sa pagbantala sa may balita, labi na kung atong ginahuna-una nga kini nga wali para ni sa uban. Pero dapat i-consider nato makisunan nga ang tanan nga wali dili lang para sa uban kundi dili usab para sa atong kaugalingon. Mao po din sa balay nga kasulatan. Mao ni ang challenge nga dili lang
sayon naman gud ang pag-discuss, sayon naman gud ang pag tanaw sa pipila ka mga tips. Ang ato diri nga challenge karon ang pag-apply og nga maulagi na no, yan po gyud nato ng balang nga espiritu mao'y magatabang nato mga kaigsuonan tungod kay kita tanan do na tay pipila ka mga flows, kita tanan do na tay mga shortcomings, and truly the Holy Spirit will help us to do this by God's grace. Kani basahon nako ang giingon dinhi sa Selected Messages, Book 1, page 411, ingon pa ni Ellen White, no one is able to explain the scriptures without the aid of the Holy Spirit, but when you take up the word of God with a humble, teachable heart, the angels of God will be by your side to impress you with the evidences of the truth. Okay? So walay usa nga makasabot sa balay nga kasulatan kung dili siya tabangan sa balay nga espiritu. And of course, kung ato ning dawaton uban ang, di ba, mapaubsanon o kasing-kasing nga matudluan ang mga manulunda sa Ginoo naa sa atong kiliran aron nga mo-impress siya sa mga ebidensya sa kamaturan. Unsa man ang mga ebidensya nga pwede nato mapakita sa kamaturan nga atong ginabasa? Siyempre ang atong response sa mga pulong gikan sa Ginoo. Budi pasabot ang atong pagkinabuhi niini. Mao kini ang mga evidences of truth nga mahimong bunga sa atong pagsabot sa balay nga kasulatan. So hopefully karon nga semana no, starting tomorrow, of course, sa Monday to na nato ang learning from Jesus. Tuesday is about Jesus versus Scripture. Wednesday, quiet times with the Word of God. And Thursday, memory and song. Usa sa mga butang nga makatabang nato nga dali mahinumduman ang pulong sa Ginoo is through memorization and putting them into music or kanang pinaagi sa pagkanta. So anyway, ato pa yun emphasize, basta mga kaigsunan karon nga semana, it's more on practicality ang atong lesson. Wala kay siya pipila ka mga deep no nga mga theological issues nga dapat nato isital. Ang ato lang gyud dinhi is unsaon ni nato nga ma-materialize o ma-realize sa atong kinabuhi tungod kay mao kini ang pinakadako nga ebidensya, pinakadako nga wali nga pwede nato mapakita sa uban kung giunsa nato pag-aplikar kini sa atong mga kinabuhi. So hinaot nga Ginoo magapanalangin nato samtang kita magapadayon unya sa atong lesson study sa umabot nga mga gabi. Kini akong buhi nga pagampo.